Mayong hapon mga ka-idol, mag-update ko karon sa akong balay diri sa bukid nga kung diin kaluoy sa Ginoo mga ka-idol. Nahuman na gyud in taon og taod sa bongbong ang tanan mga ka-idol libot sa akong balay. So dinhi nga atubangan dito sa likod. So nahuman na dihang dapita tanan. Natauran na sad og window jam ang upat ka bintana. So kani mga ka-idol kani mo ni ang kusina namo. So ako aning gubuon mga ka-idol. Kung matauran na ni siya og kanang jealousy bitaw sa pagkakaroon mga idol, dili pa ni matauran og jealousy kay wala na tay budget. Nahurot na akong budget mga idol. Pohon na ni mga idol kung aduna po tay kwarta. So dili madali ang balay mga idol bisan og girepera ni gasto kaayo mga idol kining balay. So mosaka ta diri dapita mga idol. So mao ni mga idol ang atubangan nga bahin sa akong balay. Mao ni siyang atubangan nga bahin. Kalaw sa kini mga idol na repair na gyud siya. Na ilisa na og bongbong na nasa window jam. So mao ni mong kusina mga idol, dapat gub-on ni siya mga idol para makita ni siya mga idol kaning atubangan nga bahin. Mao man ni ang atubangan nga bahin sa akong balay. Dapat makuha ning kusina mga idol. Sa una ra ko ani nagplano mga idol nga gub-on yun ta ning kusina. Mao ni diri sa pikas nga bahin mga idol. Nahuman na sa dihang dapita og bongbong. Yan, so mao ni mga idol akong balay. Kaluoy sa kini mga idol na repair na gyud akong balay mga idol. Dili ni ma-repair mga idol kung wala pay mga tawo nga naluoy diri sa amoa, kung walay nag-sponsor. Gumikan sa mga tawo nga naluoy sa amoa diri. So salamat kayo sa akong mga pinalanggang mga followers no. Gikan sa gawas sa nasod kay kasagaran sila maoy nag-sponsor ani mga idol. Kaning bongbong na ay nag-sponsor ani sa pagpagaba sa kahoy na asay nag-sponsor sa pagsuhol sa panday na asad. So dili ni mahimo na ko mga idol kung wala inyong tabang nga mga followers nako no nga kasagaran nga nag-sponsor ani tagagawas. Salamat kayo ninyong tanan. Salamat kog dako sa Ginoo nga anaa mo nga gigamit sa Ginoo para mo tabang diri sa amoa. Salamat kayo Lord. Kay na-repair na gyud akong balay diri. Jealousy na lang gyud kulang ani mga ka-idol kani akong balay. Jealousy na lang gyud kalaoy sa Ginoo. Dili na kayo problema mga ka-idol ba kay jealousy na lang ang kulang ani. Kung matauran na ni og jealousy mga ka-idol kining upat ka bintana, so pwede na ni gub-on mga ka-idol kaning kusina kay ako aning ibalhin mga ka-idol. Ako ning ipaguba then magbuhat nang ko og gamayng kusina tingali diri sa gawas. So mao ra to mga ka-idol ang update bahin sa kong balay diri sa bukid. So dang salamat mga ka-idol.